27 anyos ka babae, sikop, human, makuhai, kapin sa 5 ka kilo sa gituohang shabu. Kamong kantidad og 34.6 million pesos. Siluan mi Rondina sa live report. Bye! Lan matud sa Lapu-Lapu City Police kini na ang labi nilang dakong bypass operation sulod sa pipila ka tuig. Sa ato mga viewers dito na Facebook. Sulod ni ining usa ka trolley bag, nakuha sa mga operatiba ang mga pinutos sa gituohang shabu nga mitimbang og 5,100 grams ug mubalor sa 34.6 million pesos. Dala kini sa 27 anyos nga babae nga taga Villa Gonzalo 2, Barangay Tejero, Cebu City ug naila sa alias nga Lani. Natigayon ang bypass operation sa Lapu-Lapu City Police uban ang taga PDEA 7 sa sitio Mustang Upper, Barangay Pusok, Lapu-Lapu City, pasado alas 7 kagabi. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police, nga usa ka newly identified high-value individual ang babaeng suspect kinsa makadispose og tag 5 ka kilo matag simana. Basi sa intel reports, nagsilbi siyang bodegero og tigtagak sa illegal nga drogas sa usa ka dakong drug personality. Dili siya makitransact, igo na siya binlan sa item niya, paibaon siya, asan niya dispose, naray musugat niya, pero ang tigtransact lahi sad. Apan giklaro sa kapulisan nga usa lang ang Lapu-Lapu City sa mga dakbayan dinhi sa Sugbo nga taga-kanan sa illegal nga droga sa naasoy suspitsado kansang source gikan sa usa ka penal colony sa kauluhan. Nasa kauluhan iyang source, pero as alleged niya is wala siya kita personally. Transaction lang nila is through sa Facebook, then siya nakita nga tao katong ihatod ng item. As alleged niya, ikaduha pa niyang dispose of 5 kilos. Pero sa atong intel monitoring, taon na siya several months na siya. Dugang ni Torres, giangkon sa babaeng suspitsado nga naaghat lang siya pagdawat sa trabaho tungod kay may gihambin siya nga sakit. Apan ang babaeng suspect nagdumili pagluwat og pamahayag dihang gikuhaan sa RTV Balitang Bisdak sa iyang habig. Comment na kami. Gihan ay nasa Lapu-Lapu City Police ang kasong paghupot o pagpayuhot og gidiling drogas batok sa babaeng suspect ug posible kining mapasaka og mga adlaw. Lan? Okay, daghang salamat, Luan Merondina.